Hi guys! Welcome back sa akong channel! O welcome sa mga bago pa sa akong channel. So, sa wala pa nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe para updated ka sa akong mga videos. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. So, karon nga vlog guys, what's in my bag takaron. Dayon, mag-bag raid ta sa bag sa akong palalab. So, mag-bag raid ta karon sa bag sa akong palalab. So, arat na! So, gura na! So, karon guys, mo ni ang bag. Ang mga bag na, ako ang bag o bag sa akong palalabs. Charot. Yeah guys, daghan kog bag nga ginagamit pero kani nga bag akong pirming gigamit kanang nakoy lakaw na madtumi sa bukid kani akong gamiton kay pwede siya masudlan og kanang sa pusa ay lang nang dako pud kaayo. So mag what's in my bag na ta guys. So unahan ako ang bag. Cord ni siya sa katubuan. So, dirita sugod sa primero nga kuan. Ay. Nya guys, mani ang primero ang sulod sa akong bag. Panty! Kay kanang namang guyo sahay nga matumig bukid kanang nami trip na maligog suba na naman. So magdala jud kog sinina daan. So sinina nako. So wala na guys. Maro tayo nyo nakitaan nga something. Tapos na ayong sulod diri sa walay sulod ang akong kuan diri packet sa sulod. So next napunta na kuan guys. So na ay face mask na ako. Face mask sa anak na lalaki o face mask sa anak na kong babae. Hitler! Bakang iro. Diri sa likod. Mo ni ganahan ko mo gamit ani nga bag bisan tuod ra tutol na niyahang strap diri tahiga pa na ko kay daghan siya kasudlan manggod. So tara guys, sudlanan sa cellphone in case ug kanang maligo mig suba kita. Tas mag-vlog pud ni mo ni ang strap. Mo ni ang strap guys. So, wala na yung sulat. Gati next! Peter! Dito sa ay, 9 million. So, kwarta ra guys. 100. Yan ako ingon kay wow. So, maura ni guys ang sulat sa kong bag. Dili. So, kani siya. Ibalik na ko ni siya sa kong bag kay. Should kalimtan ang face mask kay lisod na. Hirap nang magkalisod-lisod. Balik sa bag. Maura ni siya guys ang sulod sa kong bag. Kanya guys, more proceed na punta sa proceed. So, adto na punta sa bag sa kong bana. Mag-bag raid ta. Okay. Toothpaste. Toothbrush. Dagan si toothbrush. So, na toothpaste. Ay sabon, humot.
So, wala na guys. Kita. Dirita sa nakagamay. Kasi na yung taguan. Something. Ay. Sana yung gamit ni siya sa kanang screw. Manasa ni. Sana yung basta. Tapos, balik na ito ni Kasi Mawan. Highlighter. Ala, ikian. Shield. Para magtubil siya. Then na siya points nga makuan dito. Huwag ka na i-anak na mo isuksok. Nanay, jeez. Jeez. Ay, piso. Yang lisensya. Quarantine pass niya sa iyang work. Employee ID. Ayun, mga papers niya sa mga medical na kaya kailangan man kayo sa iyahan ko. Balik na iya. Ay, nanapoy singin ko. Hindi mawalaan o ano yung bag. Ay, sinsilyo. So, wala na guys. So guys, na-charger. Wala, na-milyonis. Wallet. Planta. Taba ba? Napoy pitaka sayang coin purse. Coin purse. Sana ay basta silanan og kanang coins kuan eh pero pangyatag sa iya kay ganahan man siya magamit. Way sulod. Ana din sulod papel. Laglipir guys. Television man nakasulat. Og television man nakasulat. Ibalik na ko na. Shade. It's really hurts. Shade. Mawali na. Lah. Yunis. China Bank. Ay. Ayun. Grillier balik. Na. So, moro to guys. Wala na. So, moro to guys. Ang akong vlog karon. So, ituyo na ko ni guys og bag raid kay labhan man ako ning bag. So, para mahabwa. Bag raid na lang ko kay para mahabwa sa tanan kay labhan man ako ning bag. So, moro to guys. So guys, nari ko'y pahabol karon. So mag-shoutout ko sa katong gustong magpa-shoutout sa ako sa katong gi-post na ko sa Facebook. Kisa tong gusto magpa-shoutout sa ako ang vlog. So karon na guys, i-shoutout na nako. So shoutout kang Princess Jane Javier, shoutout Janice Cantor, shoutout Claire Jimenez. So thank you kayo ma'am. Then shoutout Joy Motya. So, daghang salamat, thank you. Daghang salamat, thank you. So, daghang salamat guys sa pagtanaw. Bye-bye. Mwah! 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 So, manghipos na ko guys kay manglaban ako sa bag. So, daghang salamat guys. Bye-bye! Chung chung chung!